Mukabat sa 25 milyones pesos ang gigahin nga pondo nga alang sa renovation sa Lagaw Public Market. Sigun ni Kapitan Jaime Tatad, nahimuan na og project design ug nasumiti na sa City Engineer's Office ang plano nga alang sa aprobal. Lauman matud pa nga sugdan ang renovasyon sa bulan sa Hulyo ning kasamtangan nga tuig. Diyan mga duha na lang kabulan, maamo na ni siyang ma-bidding, no? Para sa among grupo sa BAC, para kung kisa to matagalog award, so di na ni madugay kaning 25 milyon para sa kaning mga tao diha nga maganatinda sa gawas mapasulod na namo. Alang ni Gamalia Morales nga pangulo sa mga vendors sa maong merkado, gipamahayag niini nga dakong gas sa kanila ug madayon ang renovasyon. Sigon sa nisgutan nga dugay na nilang ginapangandoy nga mausab ang dagway sa maong merkado aron nga mahimong presentable sa mga bisita ug gustong mamalingke. Nagpapasalamat kami. Kung halimbawa matutuloy ngayon, number one talaga ay magpapasalamat kami lahat dito sa palengke. Siyempre, mabago yung palengke natin, kaganda yung view. Ang vendor nga si Lalay Johnson nagapasalamat usab nga mahatagan na og kabag-uhan ang ilang palengke tungod nga bisan siya mismo ang nakasaway nga dili maayong magpabilin sila sa ilang kasamtangan nga pwesto. Sumala sa nisgutan nga mudangat sa 6 ka tuig na sila sa ilang nahimutangan maong mas maayo nga mabutang sila sa tarong nga pwesto aron nga kumbinyante ang mga mamalingke. Kanang malipay jud mi nga maayos na ang public market kay since murag dili man gyud siya okay gud tan-awon nga within sa kalsada na yung mga market, so ang dili siya pabor sa mga, for example, ay mamalit nga nakasakyanan, so dili siya kay sir ba kay kanang ulag kalsada. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.